Naay nag-chat nako nga naaday dighang mga post sa ato maigsuon sa ubang pagtuo nga mingon sila nga hinungdan sa mga katalagman karon, labi na sa bagyo, linog, mao ang mga rebulto sa Simbahang Katoliko. Maigsoon ang akong ikatubag niini nga asa man day una ang mga rebulto sa Katoliko o kining mga nagsulpot karon nga mga tinuuhan. No? Ang Biblia nag-ingon hinuon, di man gyud nato ingon nga ato silang gihukman, pero naingon ang Biblia nga ang pagtungha sa mga mini nga mga propeta sa Mateo 24 dungan usab sa mga katalagman. No? Dungan sa mga katalagman. Ang Simbahang Katoliko wala pa kining mga linog diri sa Pilipinas nga nahitabo bagyo. Dugay naman ta na ay rebulto. Dili man na atong Dios nasayod man ta ni ana. Muna nga ako dili tingalita mo akyos, pero kung atong itimbang-timbang mas reasonable pa nga ang pagtungha nining mga bag-ong tinuuhan karon. Daghan kay mga bag-o karon. Unya mao man puydungan pagtungha nining grabe nato nga mga kalamidad. Kung ato lang dihan dapita nato itimbang-timbang. Pero nasayod man ta sa mga natural calamities. No? Ang pagguba sa kinayahan, ug uban pa nga mga rason. Pero kung himuong rason sa ato maigsuong dili Katoliko nga tungod sa rebulto ni mga Katoliko nga naay katalagman, dugay na tani ana, no? Wala pa moabot ning katalagman na, pero pag abot hinuon nila, mao ni ang nahitabo. Ngano mang daghan naman ni dagsang pagdagsang sa laing daghang mga tinuuhan diha nga patutuo sa diha nga gitawag sila sa Ginoo, may dungan na ining maong mga katalagman. So wala ta mag-accuse nila, pero mas duol pa sila sa rason nga dunay mga katalagman. Kaya ang rebulto una pa ni sa katalagman diri sa Pilipinas. Pero sa Pilipinas lang daan ang pagtungha nining mga bag-ong tinuuhan sa dili lang sa Pilipinas, dungan-dungan rin sa mga katalagman. Manang kamo nalay mag-isip-isip mga igsoon. Wala ta magpasangil, pero ang Katoliko pasanginlan, ato lang ipakita diri ang mas balanse nga panghuna-huna o kisa mas ma-accuse noon. So pero wala ta. Ato lang ning gitubag kay ngano man ang Katoliko man nga mga rebulto may pasanginlan nga diha naman wala pa na mahitabo ning mga katalagman ron sa Pilipinas. Pero kining pagtungha sa katalagman sa Pilipinas, dungan aning mga tinuuhan karong mga bag-o. No, manang isip-isip lang maigsoon.